kani guys, nga sapa mo ni among gilabahan or among nahimong labahanan karon sa pagkakaron tungod kay walay tubig, walay kuryente, walay halos ikalungag sa among nilungag mo na nga di lalim guys. Tanawa rang panimalay anang duol sa sapa. Grabing baha ani, wa may tsurang ilahang lugar o aron naghanap kadyong mga hinayhay kay ang mga residente sa halos sa tibuok lungsod o mas duol ana diha manglaba apil nami. So suway nagajud mi unsay kinabuhi o kanang grabe ka kusog nga bagyo o bata guys manglaba sa sapa kay tubig muna ni resulta sa bagyo na guys daghan kay nang laba ganina pero karon mahinami hapon naman ko niyan mga stress naman ni karon rasa nami ning dali kay ni bisik ning laba kay ni kolor dali lang yung labag di kolor wis ra warak ra arang paita guys ning kinabuhi ning gikanta bagjuhon arang di lajud dalim kay ngano man agwan taon mi mabilar mi og hinuwat og tubig magabi mapulaw mi pero usahay di pa jud mo awas maglibog na mi asa mi paingon ang among mga gasoline station wanay halos mga kanang kuan mga gasolina pila gasolin taon magagwantag pila di jud lali makinabuhi di ay ning makasuway og naay bagyo no di jud makaingon gajud mi asa mi tama na imong pag-antos anin nga makasurvive. Abi ninyo guys, first time kong nakasuway nga kusog adyong bagyo nakaingon ko mabuntagan pa baka ako kay niatake na kog sugod nang huboy ng tuhod wala ko sabot sa gibati pero kay galing kay naisog naman ko kay gaampo mis Ginoo kamulong hapak sa bagyo grabe na mong ampos Ginoo nga di mi pasagdan nga makasurvive mi kay perti adyo ka kusog adyong hangin bisig asay mi mo tago mo ra mi gisunod-sunod di palibutan ang among bahay mura bag imagine ng tao bitaw nga or panuway nga nangitag tukbunon grabe ka jud ka kusog sa bagyo. Grabe. O man jud may tsura ba? Na. Wa may tsura. Ayo, paim na kog tubig. Ano ning giagian man ta. Aha. Mo ni nawas ani. Jara ka jud ay na. Ang tubig nga tagadan ni manggudo, nay luma. Kani. Ijara nya yung mga nakalapok-lapok yung mga gamit. Ang uban mao sa laba. Adya kani nakalapok-lapok po ni. Kani. Aw di pa ka jud dalhi. Na luma. Bidain na. Kabalo babo guys, kaning balay nga ahong gianian, arang ni daghan ka jinig mga buwak. Arang kalagmi mga mahalon pa jud kay mahilig man sila buwak kanilang nataran arang lamian ni sa una sa wa pa bagjuha. Arang daghana ba kay kag mga buwak man jer. Maibog ako sa imong mga buwak sa una. Imong mga buwak dire sa una arang ninduta. Maibog ko magtan-aw karon wa na jud mga tikpan. Abi nimo sa una imong natad pertinten. Maibog ko sa imong mga buwak. Maibog ko ba promise. Maasina gyud ko grami ag buwak ni siya oy. Na diri og ipangpila nimo diri kay diri nga portion diri grabe ko nga manindot ng mga buwak oy. Na sus ana warang ijahang kuan pa o ijahang sani siya ray color dana warang laman man na diha butanganan na padari mo kuan no unsa ni siya pink princess ter oh princess mo oy gi-rescue ra jud ni master di naman ni sa matabang kusog magun-o kuan
Awan ng baha. Dili day siya pagbaha. Oo, siya din lagi. Kay kami, nanimbang po mi. Unsa wa day siya mo apil sa dito sa kananay evacuation. Ang baboy, ang mga butang-butang. Unsa nangakuan, nabilin pod, nabilin. Ha? Ay nabilin man ninyo baboy na nabilin. Kay Kuya makanag mga pangan imong baboy. Sa ti mga pangan be? Sino ba? Namuot ko ni tirini sa imong mga baboy na kuno. Kuya, ang kuan nasa na niyang kuan. Sali, pwede kuan. Sa to, si Aldred og si Sally. Aldred, Sally, nabuhay day mo. Uwan na ho pag-ingon ari ni Jawa. Natin agatong baboy gibanlas na Jesus Ginoo ko labihan ho. Ingon na bahaan, dako magay pugngisi. Ang amo kilak-kilak mi grabahan. Kana ba? Very good. Ingon na bahaan ang mga tindahan. Ay nuta. Unja, wala ni mabae. Ang pinanapay nang hagbong nang basa sagda na lang po kay ang gilag ko ana Amor ni nabahaan nga dato. para sa baha man para ko didahan. Ija karon. Wa ka jud may tsura nga tubang plaza-plaza diri sa una na. Wala ba bala tong plaza-plaza na tay mga activity. Na tanawa na Mura naman. Lupig pa man mura naman jud ni tsura sa Yolanda na. Kusog daw ang Yolanda pero taas ang pag 2 hours beto. Koy, asa ta age? Asa ko age oy? Hoy, ginuog ko gajud ang pormas baha. Asa ko age? Awan, nag-vlog-vlog ka. Ikaw, sinong si Chile.